Game. Linya linya. Na. Liit. Nasahan. Unsay in English og buntis? Nabdos. Pinatay. Ay. Ato bang, dire ato bang? Ato. Oh. Nabdos ka ron. Let me see. Kay Justin Mark. Ayaw na. Unsay English og wala kay paglaom? Ha? You don't have a chance. Ah! Yawa! Ikaw, Por. Kaya por. John Por. Ako yung qualified lang ko. Ah. Oh. Eh, ba't tayo? May go. Hindi. Unsay English og wa kay uyab? One. Unsa na? You don't have a girlfriend? Ala! Oh, good. Oh, very good. Sakto. Okay. Ay, ulit. Ginagmay ra rin. Para ma on town. Unsay English og lami ko? Sarap. Virgin. Ay, na ata ba rin? Ay, rin. Lami bitaw na virgin. Ale por. Si Justin ko. Ah, Justin. Unsay English og gilubot ko? Pinatay. Ang Ano na English di ay? Na English. Sa English. Sayo sayon? Sayon, sayon. Wala na The sayo. virgin is not in. Dali, dali, por. Dire ra ta dire. Ako ba yung mapahid ka ko por ko? Papahin niyo mo. Unsay English og naibog ko sa akong maestra? I'm Sound ka. Dali! One. Yap! Wala pa eh. Ako man, ako man. Para. Oh, kana man siya. Kana man. Sunod man siya. Dali, liit. Ulit. Kani kay ma master ni master. Ah, Unsay English og na ako'y crush? Girlfriend. Ah! Crush pa gani, girlfriend. Ato ba dire? Ato ba? Para naglubot si kanila. Ato ba? Ikaw doon. Ikaw doon. Ikaw doon. Ato ba dire? Are, unsa English og mahal na mahal kita? Pag-ibig. Ah, bakit? Grabe. Mahal na mahal kita pag-ibig na. Wala. Justin, Gamay. gilubot ko. Gilobot. Okay, kani. Ay, ako rin ko, Justin. Ako rin. Tagaay kog name sa imo nga inspiration ron. Natay. Ah, truth order mo na. Kaulan din na. Order. First letter. A. Ah! A. Ah! A. Ah! Isay inay. Wow! Ah, dali, dali por, dali por. Tuwar po ko para dali. Unsa? Naunsa naman ang nawa. First name sa imong crush. J. Ah. Ah! J. Ah. Ah! Kita na Dili ba? ta kapahid ana eh. Oh, ah, unya, sunod na po pahirong bayo. Dali, dali, dali. Dali, Eh, kani kay master ne. Oh my God. Oh. Isa in English, iro. Dog. Ah! Very good master. Ay. Asa. Kare. Ako na pagpahigin doon. Unsa ining English og ginamos? Kalo. Asalan. Ay, ako! Isa pa. Ay, ako! Ay, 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 Ikaw maganda. Katiso yung Sudano. Unsa ining English ginamos Sudano? Ako na pagpahigin. Order. Oh my gulay. Ikaw ba? Ako ba? Kare por. Ako ba? Mapahid na akong Mutada ko por. Dali dali, ato pang Dre. Ay sige ato pang dito. Tara. Nganong pisot ka? Na! Wala. Ah. Kudaan. Dali. Ah? Ah, eh, nganong pisot ka? It is because of the gravity of the earth. Ah. Oh, mali! Oy, wa na, mara na yung Ay, ya, ako pahid mo, dali! Papahira itawon. Gapa man ko to ba? Gravity, gravity of the earth. Papahira kay gapakaluoy. Pisot na ako. Dali, opo, gamaya. Ah, kani kay kani liit, kani liit kit maste kay liit. Ay, dali. Kalit. Kalit. Yan ang nagtigpit pa niya. Sa English og kabayo. Horse. Ah, ka-bright yan ah. Liwat yung papa niya oy. Ya. Bali liwat yung papa niya. Kasayo. Unsay English og Ako pahid mo yan. pakaw? Si Pakaw. Kung kailan Kanang sa mais ba? Sa mais ba katong pa sa mais? Katong lawas sa mais. Sa ilo? Ayaw na. Eh,